Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Mahadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Muta naman ka din kung i-delay ba ang eleksyon o delay. Ay sus, Santa Cruz Diegos. Murang mga kalibangon. Kalibangon na ang oposisyon. Ugnan pag yun. Kalibangon na god. Asa man kakapugong magreprotesta na din. So, padadyon, sa kwan pa, sa Bulanon pa, padadyon, kalibangon, libang. Ang istorya na to, karong butaga, mga gala. Kana bang, malibang kag dugo, di ka tae. Sorry lang sa namahaw niya, mag-istorya na putag lubot, ani ba? Kay, matingala naman ko, ani, mga gala, magsunod-sunod man eh. Kani mag-complain mga bata pa, kadaghanan, mga 30 pa edad, 40 ang edad. Sus, in town. Mangluspad na mag-istorya, may gala nga. Nalibang daw silang dugo. Di, langan, kung dili yung kakwaon ang imong istorya, idion amor sa imong sakit, kansa na dahil na istoryahan ba? Muna, malisang ng kadaghanan pasyente, may gala, kay mupay pagkatubang ni mo sa doktor, istoryahan naman dahil kag cancer. Ay, ito, itong isa na ko kapasyente atong Martes may gala. Niyan siya, nagkonsulta siya sa online daw ko, no? Kung na siya nga, Dok, nalibang kong dugo. Nabulo ka, siya gihimo, i-CT scan na yun. Basta lang, kisi-kisi lagi ang batan, no? 28 pag edad. Mao to nga, ingon siya nga lisod yung kay ni COVID ba kay madisgrasya man itong kwartaan eh. O para bagay tayo mga kwarta. So mao, wala siya. Layo pa yun kay siya may gala. Nagkakatiil pa yun. Sus, intang luya, no? Dagan of Davao City para lang magkonsulta. Usahay lagi ka na kamong mga taga-probinsya ba. Maingon ko nga, pagka wagin mo iswerte ba kay ang magatubang sa inyong doktor niya, di ganing mo examine noon, di pa gino pa ko tanon. Patay. Di, disgrasya na dayo ng x-ray, ultrasound, CT scan. May action na yun. So, ako mong tudluan, aron dili na mo magkuhan, dili na mo magsulta eh. Kabalo na mo nga, yun na siya. So, kung ang imong edad mga igala, kung namos edad sa mga 40, 50, butang na sa inyong utok nga na posibilidad nga cancer. Kaya ang pinakabata na ako pasyente may gala nga nagka-cancer sa rectum, sa lubot ba? Pinakabata gina, 34. Di ko katuo ba? Napaganay ko isa ka pasyente nga pending nga ang iyang igsuon namatay sa 32 kaya di ko na ako siya pasyente. So, namatay ang iyang igsuon laki sa cancer of the rectum, sa lubot. Iya po mga igsuon uban, namatay po sa cancer. So, medyo, paano siya ba? Na-warly na siya, may gala. Na-weirdla na. Mabaliktad yun ako ng mga bayot, istorya, weirdla niya. So, sugod ta. So, below 30, below 40 years old, ayaw mo gunaw ng cancer, eh? Ayaw mo. Paano lang mo? Ma-weird lang mo na. Mapanik mo ba? Nga, sus in town, kabata pa na ako, mag-cancer na ako. Kadang-kadang na bagay sa inyo, no? Mao yun ay unahon na yung una-una. Alangan kay, inoon, daghan di kayo nagka-cancer on, may gala. Cancer of the breast, cancer of the lungs. Karon panahon na ba? Mabitaw sahay makahunaw na ako nga naay relasyon ang kaguol ug cancer. Kay kadaghanan gid nga nakita na akong pasyente may gala. Basta kung saan cancer gud. Cancer sa esophagus, cancer sa cervix, cancer sa mattress, na-notice yun ako ginamo agi sila og kanang pertig yung paitang kinabuhi ba. Amo da makaiwa may study ani nga nung sa relasyon sa kaguol, sakit, sa badiha. Sa cancer, wa mo yun na siya na-studyhan yun. So,
Mao na siya nga una na akong pangutana sa pasyente may is musta naman kadong agi ba kag kalisod mga ana pait mga ana mo yun na istoryahan pa rin sa pasyente may gala ha besag unsang sakit ang una gyud pait ko dok patay sugod na ha so mo ina una na ko pangutana pagkuman ana inyong tan-awon kung paglibang ninyong dugo ha sa ilo alam ko sa mahaw diha paspasin gungit para dili luoron paspasin gungit paglibang ninyo inyong bantayan kung hapdos sakit ang musabay sa imong paglibang pag humagawa sa sa troso pag kung gahi man siya may paiyang tayo kay gahi pa pag yung libang hapdos gani kagol na siya kadaghanan na almoranas yun na siya almoranas anal fissure kaning anal fissure may gala mo nang ang lubot nasamad kay may paiyang tayo kay gahi pa so di na ka mag-uol ayaw nag-isip og cancer kay usually nga na siya may gala dili gina sa ingon nga kanang nasamad o kanang dugo kay tungod kay naay nagtubo dito ayaw sa nagunaw na unahon yun nimo nga paglibang nimo hapdos ba siya hapdos siya kung wa gani hapdos kana ay kaduhang pangutana gahi ba imong tahi may payang tahi kay gahi pa o humok o kuan kay kung paglibang nimo may gala nay dugo ni kawas nya humok imong tahi unsa may rason nimo maingon ka nga nasamad imong lubot wala man nya wa pay hapdos so medyo kuyaw-kuyaw na siya kay kadaghanan sa libang ka kunya humok imong tae nagdugo na dadaan sa sulod nagdugo na siya napugnan lang kay sarado man imong lubot napugnan na ang dugo pero usahay pod kung mo babae basig inyo pong pasanginyan ang inyong lubot dito dahil ka sa ganghaan sa langit ang dugo mao po na inyo po na bantayan kay kung dili mo kay balog asa gikan kamo mga babae ay libugation gyud ng doktor basi pag unsaon na niya guna-una kay kamo ra may kay balog asa gigikan so nalibang mo humok ang tae nisunod ang dugo ay nagdugo na nasa una nagdugo na nasa una so ikatulong pangutana may gala matulong pangutana kung paglibang ninyo, gahi man tayo, no? Gahing tayo. Paggawa sa tae ba? Asa man, naguna ang dugo, nagsunod ang dugo, o nasagol sa tae ang dugo. Lahi-lahi na. Kung mag-una gani ang dugo, may gala, nagpasabot nga ang katong kung sabay nanubo diha o nasamad ba, wala man siya nasamad kay wa may hapdos. O kundi ba, naguna siya sa tae di pasabot ana nga nagdugo na siya daan so nakuna gani na siya problema pag naulahi siya may gala ang dugo sa tae ang source ana nga nagadugo didto sa ibabaw may gala okay mo baliktad sa ko kadalihan ang itong nga dugo o ang presko nga dugo dako kay diferensya. Okay? Paminaw gyud mo bayo kay kani di na mo dili gani mo pangutanon ani sa doktor, babay gyud mo. Kung itong gani ang imong tae, ay itong imong dugo. Imong dugo itom nagpasabot ana nga didto na sa ibabaw sa imong tungol nagadugo. Kuha. For example, kay ang atong tinaay may galagi divide na mo upper gastrointestinal tract o lower gastrointestinal tract para masayon pag-diagnose ba. So, ang pasabot ana may gala nga kung upper gastrointestinal tract nagadugo dito sa tungol o sa ibabaw nga tinaay. Ado din ng mga pangalan ana. Kung presko ang dugo, gikan na siya sa ubos sa lower gastrointestinal tract usually ang sudanan sa tae o
o katong small intestine, katong appendix gani. Diha na siya. Dapit. So, pagpangutanan lang nako anak may gala, makibalong na dayon ko nga sa colors mong tanan, kung sa colors sa imong tae sa dugo nimo dong. Pag musulti gani kang presko, di na ko maguol gamay. Di na kay ko. Di na kay ko maghuna-una. Pero upper gastrointestinal tract hemorrhage o nagkadugo sa ibabaw, kuyaw na siya may gala. Kung maulahi lang yung kag mga 3 o 4 kadlaw, tumba ka ba? Mahurot pa na imong dugo kung magdugo ang tungol may gala. Mahurot, oy. Kay abi ni mo diri sa upper gastrointestinal tract. Ang mga ugat walay clotting. Dili mo clot. Maski nagkanang mag-abri kog tinay, mag-abri kog tiyan. Unya mangita ko sa nagdugo. Sus, pag-abri na ko sa tungol may gala. Nagadugo pa. Magsirit-sirit. Kaya yun. Di, mahadlo ka kung wa pa ka-experience o ingana, mahadlo ka kaya di man si mundang. Wala lagi clot, walay clotting system. Wala. Ang problema man gud sa mga ugat sa tungol may gala kay ang mga ugat walay mga muscle nga mosurado ba. Di para sa ubang parte sa atong lawas nga kung masamad ka mo manggahi tong mga muscle nga nasamad, manggahi tong mga muscle nga nasamad. So mosurado gid siya, magdugay, muundang na ang dugo. Pero diri sa upper gastrointestinal tract, pag masamad na siya, o kung di ba, na nibutong ugat, vertigo, di na siya mundang, mo bitaw na siya kung makakita gani ko, o pasyente nga may nga, nalibang silang dugo nga itong, wala na. Diretso na siya abri sa hospital may gano'n. Isulod siya sa hospital, operahan, kay di na siya kaabot og mga 2-3 ka adlaw. Ang karagahan yun, nga pag-abot sa hospital, kay dugay-dugay man, wala, collapse. Wala na dugo. Murag isuyop ni Dracula. Mabitaw na siya nga, mangutan lang yun ang doktor sa inyo, kung unsay color sa yung dugo sa tae. Kay, makabalo na siya daan, di na, wala na kinang CT scan. Isus, wala na siya. Ultrasound, wala na. Kapila na ko anak may gala, gagikan sa emergency room. Pagtawag sa ako sa residente nga, Dok, naamantay pasyente diri nga nalibang og dugo. Saka na akong itlog rin sa akong dalunggan may gala. Kay kabalo man gyud ko gyud na maski pag natulog ko o sa pagibuhat na ako may gala, diretso na sa ospital kay abrihan gyud na nimo kay kun dili di kabot isa ka oras ba. Ang problema pag gyud kay pag abri nimo sa tinae may gala sa tungol mukusog ang bleeding. Mura lagi gripo. Murag kanang ama kung wa man siguro mo kita og kanang manok gigulgol no. Kay mga mga dako man syudad karaghanan ako mga tigpaminaw. Pero katong taga-bukid, wala kita naman siguro mo gigulgol nga manok. Di kana abi niyo kusog na dili. Inira na. Kapila na ko ana pag abri na ko sa tinae may gala ang dugo ni abot kisami sa operating room. Usay lagi maligo ko, manghilam og dugo ba. So mao na siya ang problema sa upper gastrointestinal tract bleeding. Mao na siya problema. Ang lower gastrointestinal tract bleeding, pasabot ana ba nga nalibang mo presko pag mulampas na inyong kuan, ang inyong edad sa 40, may entertain ako anag mga tumor may gala. Daghan kay na siya mga tumor diya may gala. Gikan sa polyps paingon sa mga napagitawag nga kuan nga diverticulitis, kanang diverticulitis ang inyong tinae ana naghimo-himo og supot. Maingon mo nga unsa may pasabotan ng supot dok? Ang wall ba? Ang wall sa large intestine may gala kang sulanan sa tae. Kung naagyod sa inyong pag-anak ninyo ba, congenital defect na siya, namana ninyo sa inyong papa, lulo, tiyo, mga anak. Ang wall sa panit sa large intestine, nipis. Magkadugay, muburot na itong panit niya, kay tuluman ka layers ang sulanan sa tae, no?
kanang large intestine. Magkadugay, ang katong mabili na lang, ang katong ibabaw nga panit, ang sirosa. Unya, maburot na siya. Mo na gitawag og diverticulum. Unya, maldito kayo na siya, Miguel. Musakit, magdugo gani, murag appendicitis. Murag ulcer. Murag kanang tumor. No? Mao kadaghanan lagi nga, kung dili gyud maayo pagka-diagnose, Miguel. Dili mabantayan, mabrihan. Kay kadaghanan na Miguel, kanang diverticulitis, mga diverticulum. Dili na siya abrihan. Conservative management, pasabot ana mga injection, mga tabletas, para lang yun muundang ang dugo, o kung di ba, ang katong ni hubag, okay, hubag mo po ng diverticulum. Pag muhubag na siya, tagal antibiotic, di na kinang naabrihan. Kaya kay usahay lagi, magdali ang imong doktor. Di, disgrasya, abrihan na yun, at ito, diverticulitis di ay. So, kaning mga diagnosis, mga higala, di gini mabantayan kung dili mangutana imong doktor. And usually Megala, dili na kinahanglan og kuan, dili kinahanglan og kanang mga CT scan. Okay, kano sa man mo gamit ang doktor og CT scan. So, ngadto nang sa iya, nagkonsulta siya, ikuot na inyong lubot. Dili pwede kung naa ganay nagadugo sa inyong lubot. Kung di ba nalibang dugo, mga anak, dili na siya pwede nga dili kuoton inyong lubot. Kay mortal sin na siya sa surgery, Miguel. Mortal sin na sa mga doktor. Dako kay na siyang sala nga nalibang na kag dugo, wa pag yung gitanaw imong lubot, wala pag yung gikuot. Kay nahanglan yun na siya kuoton yun. Kay kanang pagkuot sa imong lubot, Miguel, pagkuot niya sa imong lubot, dako kay na siya og diagnosis, Miguel. So more than 70% sa diagnosis, makuha na niya. Ang una, may baon niyang almoranas radiae. O kung di ba nasamad lang ang lubot. Kung di ba magunitan niya ang tumor, may gala. Di na kinahanglan ka x-ray. Pagkuot na niya, magunitan na niya ang tumor. Uy, Santa Cruz Digos. Naaman di kay anting-anting diri dong. Masahin na lagi yung pasyente, may kaudok ba? Ilang yung kagbinuang. Hindi. So may tawag ni mo ng tumor nga wa magkakabalog cancer ba na siya o polyp ba na una kay mo pa may pagunit nimo. Mo bitaw lang nga ang doktor nga eksperyensado kay may gala. Pagkuot pa lang nga ana, pildi ang ultrasound, ang CT scan o x-ray oy. Pildi oy. Paggunit na ko ana may gala. May bawa na ko ang consistency sa tumor. Ako na siyang ikapong humok gani nga urag lata-lata ay ko adjay. Ay. Ibalo ba yung may gala nga prangka kay kong istorya? Pag ingon ako, dong may tumor akong magulitan diri. Dito na. Magdrama-drama na po ni. Mao na siya problema may gala. Kay ang cancer sa rectum, ang cancer diri sa lubot. Mukalit lang na siya ba? Kamu may mga kuyawa po dana dok eh. Bita? Na ako yung pasyente for almost 15 years, Michael. 15 years. Kada tuig, makita na ako siya kay kanang conscious kay sa iyang lawas. Konsulta na siya. Kada, basig wa ko'y gibati. Istorya kadali. Mangutana ko, musta naman ka doon? Gwapo pa baghihapon ka. Pilay uyab ni Moro. Mga istorya, nga na gon. Para lang mo mag-familiarize gani mo. Kung ang imong doktor nga na, mag-familiarize na siya sa imong kinabuhi ba. Okay, Dok, asinso na ko, Dok. Ako na yung manager karon sa fish pond sa Pantukan. Di. Kabalo na ko. Kani expose na siya sa fertilizer, sa pesticide, sa mga fish meal nga piting buluka. Kabalo na ko, ana. Urag ma-relate na ni mo daan ba nga, Dok, ako na yung supervisor karon sa sagingan. Di. Yung ko ay aerial spray. Mga pangpatay sa mga saging, mga anak. Ay, pero dadahin ko nga, pag mo complain nag-something, may bawa na ginay lang ko na siya, kay familiarize man ko may istorya may gala.
Familiarize. So, ingani ni siya may gala. Paglibang ninyo, kinalan pangutanon. Asagikan ang salitawa gani. Presko bang dugo, itong bang dugo, nabay sakit, dahil sakit. Hapdos ba inyong lubot? Ha? O ang ikal-upat nga pangutana may gala. Laktaw na lang ko kay basig magbalik-balik. Ay ikaupat nga pangutana, kanusa ng sugot. Kada nga pangutana ba? Daghan kay pasyente di kay balong mo tubag ana. Ha? Ano sa man ang sugo da ana noy? Bag-o lang ni dok. Kano sa man na imong bag-o nga gibati na siya noy. Nga pila na ka adlaw, semana, bulan, tuig. Pagkasal sa akong anak ani dok, patay. Kinahanglan pa baday ko kay balo ko kano sa gikasal imong anak. Ha? Ang pinaka problema ginagawa nang kuan man ni dok, pagsugod atong nidaog si kuan, si Garcia, patay sa cross ano to ka. Dili mo specific ba? Kay dako kay na siya factor may gala. Kay balo ko dayon nga. Ano sa sugod kay kung niabot na isa ka tuig ang imong gibati. Ay. Ang akong una na didto na dayon sa mga tumor. Pag bag-o lang sugod, mga isa ka semana lang nga na basig siguro ka may daghang tubig. Ha? Hindi ba di ka regular malibang, di makabalugyog ko nga kani dili ko mag-entertain og cancer. Mo na isa na sa kabutang mga gala nga ang imong doktor di maglibogation ba. Di siya malibog kay balo naman siya sa chronology sa imong sakit. Tanang sakit ba gala, nana siya time frame. Ha? Kani nga cancer, ingani ni siya magsugod. Kani nga cancer of the breast, kani siya usually magsugod na siya mga 2-3 ka tuig after nga mga nagnormal ang imong pagrigla na. Kabalo ko ana sa time frame. Mo bitaw ng pangutana ni Dennis na connection diri sa atong topic rong buntaga kay ngano kung ang iyang panahon maabot na mag-election na dayon. Wala na. Dili na nimo mapugnan kay daghang kayong factors that influence na may gara. Ang opposition, init na kayong lubot, gusto na mulingkod. Ha? O di kita sila masukot. Di ba? O ang kaning naa sa gobyerno karon, asa man gusto yun nila padugay-dugayon. Amo na siya. Mag-rebuild din na. Diya na lang, manggawas na ng mga mga unsa na may tabo na sa eleksyon. Ako, nag-observe naman yung kumaygala, kaya di man yung ko politician. No? Pero dagang nga ko mga amigo sa politika, pero yung ko nagpanana kay, di na ko na siya, not my tea. Not my cup of tea. Pasabot ba na nga, wa ko labot da. Wa ko labot da. So balik ta siya tayo. Balik ta sa pagligaw. Ang management, ang pagtambal sa dugo, ang tae may gala. Simple kayo siya. May bawaan na nimo siya kung sa'y cause. May bawaan na dahil nimo kung sa'y management. Kung sa'y tambal nga ihatag nimo sa pasyente. Dili na siya pwedeng unahon nimo ang tambal, wa pa ka kabalo sa history. So, imo gina siya i-time frame, hinay-hinay. Imo siya i-chronologically arrange. Ang boto sa Bisaya sa chronologically arrange. So, may bawaan na nimo nana kadayoy management. Yung dong kani siya kinahanglan gyud ani magkuanta colonoscopy. Okay? Kano sa mag-colonoscopy? Kung ang doktor nagasuspetsa nga ang dugo tuas ibabaw dili magunitan sa finger pag rectal. Kinahanglan yung colonoscopy kay ngano? Dito sa pagtan-aw nimo sa sulod sa tinae sa large intestine. Ma-examine na nimo tanan. Makita nimo na tanan kung unsay rason na tumor, na papilloma, na polyp, na diverticulitis, na nasamad sa tinae, Kung di ba makita kag bitok dito
nagkuan, nagtumbo, ha? Nag-ipon-ipon, nagkuan, nagbaryo-baryo ang imong bitok. Wa siguro mo kay kakita pa na may gala. Ha? Na ako'y kuan, 14 years old na may gala nga dako kay tiyan. Ka bataan ni nga sa man nga dako mo kay tiyan. Uy, gi CT scan, gi upper GI, gi baryong, gi colonoscopy. Way nakita nga no, kay ang katong bitok may gala dito madapit sa appendix. Wala kaabot ito ang colonoscopy kay kisi-kisi naman ng bata. So, di ba niya nakita itong bitok nagtumbok. Wala kuan. Wala diagnosis. Nga, lingon man ko sa nanay, day, kano sa apaka din na kuan, napurga na yung anak. Kasi, wa man di ko kadumdog, ipurga na ko na, dok. Bago ta mag-opera, purgahon sa nato. Kaya nagon, ako muna lang nga. Wa namang yun talai, ma-diagnose ani kay himo naman ito tanan niya. Wag po yung nakita. Takbo na kay gasto. Purgahon pa na akong bata may galasas. Basta lagi pagligab, pag human o purga, pagkabuntag may nalibang ang bata. Puro bitok may kina. Puro bitok. Sorry na lang sa namahaw niya. So, puro bitok may gala niya. Dagkop, pero medyo kayo. Sus, in town. Ingon ko nga, kani. Kung nakakita mo sa picture sa dagang kanay kayong bitin, imagine nga bitok na siya. Pagkadaghan lagi, basta ang bata, nakaingon yun nga, ano ba, musinggit na dito sa kuwan, 14 anyos ha. Musinggit na sa CR, kaya di man mahuman, manggawas na ng bitok. Ha? May gani, kaya may nanggawas sa ilong sa ba. So, maulagi, usahay, ang utok sa doktor may kala. Di siya mo close. Dili kinahanglan di siya close ang utok niya kay kun dili ma-entertain ang ubang sakit. Para sanang nagunitan tumor. Kuot sa lubot to. Kadaghanan sa iya mo nauna mong cancer. Kadaghanan sa doktor maingon dayon cancer, dili na yun. Nabay TB of the intestine may kala. TB, tuberculosis of the intestine. Isa na siya sa differential diagnosis. Pasabot na nga, i-entertain yun na sa doktor bago siya mag-isip o cancer. Laban ang yung bata pa. 20 pala edad sa pasyente. Yun niya, na itumor, magunitan mo niya, mudugo. Kaya kadaghanan, pag gunit ni mo na, mudugo, ganyan. Ang imong utok ka na, cancer tayo ba? Niya kaya ang TB of the intestine may gala kay mudugo man. Daghan po kayo mga sakit nga mudugo siya. Pero hindi siya cancer. Daghan yun. Itong ay cancer sa tutoy may gala nga. Malisang yun ang babae may gala kay matandog lang ang katong gamay kay yung polyp. Pero gamay ako kay cyst got. Matandog lang kusog kay mudugo. Sus, kadaghanan lagi ma-diagnose og cancer. Luoy po kay babae kay pila pa edad, i-diagnose ang cancer, tanggal ang tutoy, sus in taon, sis ron day unta. Ha? Katurong tang sis gikuha. Napay masakan og langit, no? Usay makasaway ta ba? Usay makasaway ta ba? Maluoy lang puta sa mga pasyente nga namin gala. So, balik-balikan ninyong paminaw na siya. Kung gusto ninyo mabalik-balik, adto mo sa YouTube channel nako. Okay, aron mabalik-balik ninyo kay dili gyud mo maka-memorize ang ginasulti nako karon. Ug dako ra ba kayo na nga factor nga magamay gyud ang inyong gastos sa konsulta. Ug di pud mo magkamali kung ato kinsang doktor inyong atuan. Si Dr. Kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kanina la ang numero nga ginagamit na mo diri sa radyo may gala is 0995 414 2609. Dito mong pag-text o diha mong call kay ma-entertain yun. Kung lain ninyong tawagan, dili siya yun ma-entertain ako may gala kay tungkol sa kabisi. Kung mutana mo about sa akong schedule, naaba ko sa clinic o kamo sa adlaw, ang number sa akong secretary ang inyong tawagan. I-text lang. Ayaw mong tawag kay Lisod. So, i-text niyo siya 0995-221-2609.
8007. 0995-221-8007. Importante ka na sa may gala kay matangkong din mo gilong hinulat ba? Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Nawala. Okay, 0950-370-3193. Unsay tambal, sige katul. Bugan do. Wa ko ka nagbutang sa imong edad. Day. So, kinahanglan gyud ka gyud magpa-konsulta. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Yes, unsay ato day? Kaya kung pagpapag ka ng pagod, na ito mo maganda sa katawan, laga, bali. Magpukal man na ako arthritis yun. Bisag unsa kauno nimo day basta rimahon na gyud gyud, mutukal gyud na siya maski pag unsa ka mahal, grapes unsa, labaw na gyud gwapa. Ayun na yan. Abi nimo di ko kailas imong tingog lo. Bitaw, bisag unsa la. Di ayun na din akong tiyong bigyo may na. Di gyud ka kalusot ba kay kung dalungdan sensitive kayo. Bisag unsa. Bara na ako Oh. ang arthritis doon sa mukha ng baboy. Kaon ay sus, tuo man ka na nila. Ha? Kaon, mo surrender man na imong arthritis ba? Mga pagkamaldita pa niya kung amoy. Sige. Sige, okay. 0939. Mo lagi na akong asset may kala ba? Magkadugay na ako kang pasyente. Tingong pa lang nimo kay balo lang ko asa dito mo ba? Usay ko din ako mutanaw sa akong index cards kanang mga record ninyo sa clinic. Labaw na gyud sige mo balik-balik. Makabalo ng kaana dayon. Pagsulod pa lang ninyo sa kwarto, mayroon sa akong clinic, mayroon ako nga naon sa napagka. Kay uban pud gala ako mga pasyente mga 20 anyos. Nanggungis na. Sige, balik-balik sa clinic. 0939-542-3682. 60-year-old lalaki. Paralyzed. Unsay maayong food supplement sa na-stroke. Ingani siya dong. Ang atong lawas na sakit o wala na sakit. Mangita gid siya nutrition. Ang the best nga nutrition, ma-paralyze ba ka o sa ba, is pagkaon nga kompleto sa carbohydrates, kanon, proteins, karne, fats, baboy. Wala ko nag-ingon nga kung nakay high blood, di ka mo kawag baboy. Wala ko, sige, balik-balik ka na. Kinahanglan yun kayo ang tambok sa atong pagkaon. Ngano, daghang kayong parte sa atong lawas na kinahanglan ang tambok. Kung di pagyapon mo mutuan na, kamo. Bahala mo, basta sutian ta mo nga. Ang rule na ko sa akong mga pasyente may gala, labaw na itong pirahan ako, katong dako kayo problema sa dako kayong sakit. Ginapakaon yun ako sa baboy. 0948-453-3292. Unsa pang purga, pwede ang Dulcolax. Di man purga ang Dulcolax to eh. Ang Dulcolax, pampalibang na yung taon. Kay gahi man imong tae, may pa imong tae kay gahi. Dili purga ng Dulcolax. Ang pangpurga, mga pangalang mga generics nga, Pyrantel, Pamuit. Mo na siyang Kumbantril, Quantril, unsa pa ba, Antiox, mo na siya pangpurga, noy. Ayaw ninyong baliktaran. Nara ba daghang kay sa inyo ba? Baingon na yun nga, sakit ako ulo, inom ko amoxicillin, patay kang bata ka, wako kay balo kung sa diferensya sa antibiotic o pain reliever. 0948-471-9144. Dok, maayo ba ang check-up online? Dili ko ma-agree, Dok. Nga naman, pagsulti nimo sa imong symptom, nga mo, sakit akong puto-puto, Dok. Kabulo mo kung sa'yo unang una-una, di pag yung mangutana ba? Gimana na din sa doktor na, ulcer. Nya kadaghanan ra bagyo sakit-sakit kutok. Sus pila kalibo ng sakit mga manong. Pila kalibo na siya. Dili gyud na nila ma-diagnose yun. Di sa pag-usahon yun. Mo bitaw na nga gisulat na ko 12 years ago ang katong mobile app kanang ma-download ninyo gikan sa
kuan Google Play. Ako gyud sa gituyuan may gala kay kadaghanan gyud mali gyud ang diagnosis ba kay mo entertain man dayon og kanang ulcer dayon. Wala pa gani ka pangutanan kung say sintomas ba. Testing ra gud mo og kuan konsulta sa online, di ba? Diretso dayon mo tagaan mo tambal ba. Pinalibre na kadaghanan. Dili mao ang ihatag ka ng tambal ba nga root cause. Kung ulcer man gali, tagaan mo pang ulcer. Unya kayo sa man mo pag-confirm sa ulcer may gala kung wa kay work-up wala kay x-ray. Ha? Dili makita sa ultrasound ang ulcer ha. Basig pataka mo. Inang yun nagsiya x-ray. So, di ko mong agrian ng online. Daghang kayo gusto nga pwede ba ko magkonsulta sa imo online? Usik sa akong panahon may gala. Daghang kayo labaw nang gigikan sa gawas kan mga sa Amerika, tindagana eh. Ikaw di ko sugot. Ha? Ibutang lang nato, bayaran ko niyo 1,000 kanang kada pagkonsulta niyo nga online. Kulang na ba? Kay mabot mo 1 ka oras sa pangutana Santa Cruz Digos. Saan mo man ako? Mo bitong di ko musugot sa inyo nga monawag sa ako. Pwede ba ko matawag ko? Dili, text. Kay magtanaw na ako nga useless sa inyong pangutana. Ako, tol. Hindi na ko katubag ko. Kay sayang panahon. 0935-406-8223. 63-year-old babae. Inom kape, kabuhion. Mukha ang gamay, kabuhion. Dayon. Unsa man ni Sadok. Thank you. Pag-ingana ganina nga, bisag unsay kauno nimo, kabuhion ka. Dili na siya sa imong tungol nang, sa tinae, dili na sa tiyanoy. Karaghanan gyud ana naay problema sa kasing-kasing. Oh, para gyapon sa insect mo eh. Ako guma imo dili ka na guma talak. Kuno ba guma kasing-kasing. Dili ka na kasing-kasing matuyok-tuyok. Kuni kasing-kasing diri sa ako dughan. Istorya sa insect na gala. Kana clarix kay na diba? Pag mingon gani ka nga kasing-kasing, mingon gani ko kasing-kasing may gala. Ay, ma-misdiagnose gid gyud. Mali nang ihatag sa inyong tambal. 0917-639-3807. Lalaki, 39-year-old. Dako tiyan, bloated, pamina, murag busog, pirmi, unya murag naay bara sa tutunlan. Aslom kayo daghay ang dighay. Mag 2 weeks na gibati taga Kabantian. Salamat. Ingani ni siya do. Ang unang symptom nga imong gisulti bloated ka. Bloated ka. So tagpasabot ana nga dili ulcer. Bloated good. Bali ni burot imong tiyan. Dili siya laing problema, dili siya dili siya pwedeng kasing-kasing, ha? Magsakit inyong kuto-kuto ha. Kabuhion mo kung magsakit ang kasing-kasing ha. Dili siya kasing-kasing kay nga no, niburot man imong tinae, ha? Niburot man. So nagpasabot nga tinae gyud. Unya kay daghan man kahayong sulod sa atong tiyan mga manang nga makakos og bloat, maburot, ha? Urag pirmi lang busog, ha? Naay bara ang agianan sa pagkaon, naay bato sa gallbladder, naay tumor sa atay, naa nagkulikot ng imong tinae, daghan gyud. Ang isa ana ang katong pinakalisod nga naay bara sa imong tinae. Kana disgrasya. Kung bag-o lang man gani 2 weeks pa lang nagpasabot nga naagyud siya gikaon nimo nga wala pa makamahilisi. Kay maipon gani ang tae sa may gala, ha? Tae ha. Maipon ang tae dito sa atong tinae sa large intestine mo ng tae. Dili mo makalibang 3-4 ka adlaw. Bloated mo ba? Mingon mo layuara dok mo, tae niya butot piyan. Daghang kayo may gala. Daghang kayo kong pasyente yan nga. Pinoy na kubuturan, dok. Nya kay kadaghanan isuod sa autopulser. Di, tagaan na yung umiprazol nga katakot-takot, ang pila ka bulan inumon. Wala. Di ay,
Na din, nagpundo na to ilang tae to sa ilang kuan, large intestine, dili kalibang regular. Mao na siya rason na igala nga dili lagi makuha ang diagnosis sa online. Kay daghang kay kugoy pangutana. Gusto pud na ko nga makita, magunita na ko imong tiyan. Kay moingon bitaw ko sa inyo nga permi ko bingon ana ba nga mas maayo pa na akong kamot kaysa ultrasound ba. Ha? Di pa ko makamiss og diagnosis. Mao bitaw na nga di ko masugot. Ha? Di ko masugot kung magkonsulta lang mo sa kaning manangwag daw kung sabi problema na ko ani nga dili ko sugutan na. Mag-away gyud tagyo kung pugos ka. So ingani noy basta gadi problema sa inyong tiyan. Ha? Dili mo gusto dili mo gusto maadto hospital kay madlong COVID. Daghang kay sa inyo bago lang ko opera may gala nga ang bana dili gusto dili gusto mo to hospital. Nagagi-operahan man ako yang misis. Ano mo? Ang driver na lagi pa uban sa asawa dito sa ospital. Mao lagi na. So kung butod gani sa tiyan, ang akong gihimo nga mobile app ba? Katong akong ambot og kasabot ba mo kadaganan sa inyo di kasabot ba? Unsa na yung mobile app? Para na sa Facebook, YouTube nga pagpindot ninyo sa inyong cellphone, mugawas ng app, ng application. Kana akong mobile app, Diagnose Yourself, sakwa na siya sa Google Play. Adto mo sa Google Play kung Android mo, adto mo sa Google Play, mugawas na siya. Ha? Paitaon ninyong Diagnose Yourself by Dr. Edward Kagape. I-download pag makita na ninyo na may pangalan ko dito, i-install ninyo sa inyong cellphone. Kaya katong akong description may gala nga mga kabuhi, mga ingana diha in English lang yun noon. Ha? Katong description ako dito, klaro gyud kay ba. Una na dai mo mga makahuisit dai mga dili ni kani nga doktor din siya kabalo ani. Ha? Daghan sa inyo nga ikabuhi mo to cardiologist. Ha? Jag-asa lang pa yung doktor. Say bawaan niya. Di tagaan mo tambal sa kasing-kasing. Ha? Mao bitaw na siya nga gihimo na ako sa 12 years ago. Una lang 12 years ago na ako na siya gihimo. Para lang yun naay nga na ba na mo makonsulta. Wala pa'y COVID ato may gala. Wala pa'y online consultation. Nag-una gyud ko. Ha? Dito, pag mapindot niyo dito, makita ninyo kung sa'y mga rason nganong kabuhion mo. Ikaduha, ha? Pilay bayad sa kwan. Pilay bayad lang sa akong mobile app may galang na 50 pesos ba? Nya kadaghanan sa online konsulta ta 500 ta 1,000. Di pa gyud satisfactory. Ha? Kato dito, kulikot mo dito. Makita gyud ninyo kung sa'y mga rason sa kabuhi. Naay portion dito sa akong mobile app. Diagnose Yourself. Makapangutana mo. Duha sila ka klase. Naay question, dito sa question, mubo ra gyud kay na siya. Dili mo ka-upload sa mga laboratory ninyo. Kung gusto ninyo nga complete history, pwede ninyo ma-upload ang iyong laboratory result, mga X-ray, mga CT scan, dito sa second opinion. Unya, i-follow ninyo instruction. Naisa nagsige gamit sa akong mobile app may gala nga di ka balo mo upload sa iyang CT scan. Sige ingon nga dili mo upload ang ego ra gusto nimo pinduton. Pero ang CT scan ana day, ang CT scan nimo naka-screenshot na nimo, na-picture na nimo imong CT. Ang imong CT scan. Na-picture na nimo na sa imong cellphone para pag ingon siya nga upload images. Di pag pindutan na, magawas na to yung mga images, unya pinuto na dahil nimo. Hello, Doc. Manguntag. May buntag. Kanang mangutan na lang kung Doc ba kay kanang tang about sa program. Sama. Kanang sa ako kay dito yung mga ko yung masa ang mga program to Doc. Usay pwede ba ta pagka-program na Doc? Oh, good. Magpurga ka para siguradoon yun yung naba kay Bito kung wala. Pa-examine sa imong tae.
Ang kailangan yung tae, Dok. O, ipag-examine dyan sa imong tayo, dili na nga giratsada nga, wa pa gani ka kabalog bitok, pag yun ako dili. Basig, kay ang kumpanto ng biyaday, upat ka tableta sa inumon, sabay-sabay. Mura ka agipor ka lagi. Sukas ko ka pag ganyan ang uban. Wala, kinang mo yun, di ba? Examine sa kagtae. History exam. Okay? Sige, Dok. Sige. Okay. Sorry kay ganyan may gala kay naputol ang PLDT. Gi-reset sa kung anak kay naka-online mo ko siya. So, balik tayo. Napatay 5 minutes, no? Ang nag-istorya man ko about sa mobile app, sa akong mobile app, may gala, Diagnose Yourself. Kung hinay ang inyong connection sa internet, ayaw mong katip, kay dako kay siya og bytes, no? So dito gyud mo sa medyo kusog-kusog gyud, kinahanglan mo sobra gyud mo og 2 Mbps o to 4 kay lagi di siya mulihok kung bilo sa dos. Kung bilo sa dos dili gyud siya ma-download. Mangita gyud mo libre man ang sa public kung naamo diha sa City Hall, kung di ba diha kusog man na ilang net. Dito mo mag-download. Kaya dili naman, pwede naman nagdili na ninyo i-offline, ay hara mo mag-online kung naamoy pangutana. Pag pindot ninyo anak, kung naka-install na sa inyong cellphone, dali gyud kayo. Basta, pag adto ninyo sa Google Play, ibutang Diagnose Yourself by Dr. Edward Kagape.